Jesus. Pinayon siya sa Quiapo ng ikuban na ito. Una nga kami pabilin ng Japon sa kaliwalan. Bisan ala ata sa nakuyaw, di ba? Aduna na tayo gitawag o kanang hulga sa itong kinabuhi nga nangalagad ka sa Ginoo. Sabi ni mo sa Ginoo, ang Ginoo may nagbuhat ining tanan. Pero mo na ang bitaw nga kita, kailan naman ito sa Ginoo, dili ta ngay madlok. Siya dapat atong kadlokan. Dili ta ngay mahadlok sa mga butang. Dili ta ngay mahadlok sa mga butang nga nahitabo. Dili kay sulat naman na. Mabitay nungdan nga kita, nianita sa balay sa Ginoo. Aron maminaw sa pulo sa Ginoo, aron gayran ta niya. Kay siya may nagsulat ini tanan butang nahitabo nato. Niya yang kitudlo sa mga anak sa Ginoo nga nangalaga. Kundo bisag gamay ra ta kay ang pulo sa Ginoo nag-ingo man siya juter anak katungkol. So therefore, dili na ta mangingon mamita pagkadaghan, kadasi, kabigo. Ang importante nga din atong mapasalamatan ang Ginoo sa atong kagalingon nga siya gayud nagatabang nato. Mao man atong giani dili. Dili ta wala ta niani diri aron pagsimba kun dili. Niani ta diri aron pagpasalamat nga kita giluwas niya dito sa krus. Nagikambyoan niya ang atong kinabuhi nga ang ato daw kinabuhi unta mga matay siya mo'y nagpakamatay aron kita kung mupalo niya dili na ta mamatay kay siya na may namatay. So siya na ang moprotektar sa atong kinabuhi nga diin atong gidawat nga mao kana ang eternal life. Mo bitaw na nga diin magtuon ta sa pulo sa Ginoo kay ang pulo sa Ginoo mao man atong kalan-on sa atong kinabuhi sa kalibutan bilang kita anak sa Ginoo. Mao kaniya ang atong mga bulaton. Ang pagsunod sa tingog sa Ginoo sama sa mga tao kaniadto labi na nga kita ni apelan inaagi sa atong pagtuo. Mo na nga nintag na atong padayunon ng gitawag og kanang mystery. Kadiin ang misteryo kadiin sila gi-blind sa Ginoo. Nahitabo kanila na blind sila sa unsang pagi sila na blind. Nga kanang Sabat, gibaliwala nila. Nga diin usa ka na kasugo, sa napulo kasugo, nga diin ingon mga Sabat, di keep it holy. Ila nang gibaliwala, kay tungod ang Ginoo, nagsulat nga diin sila, reject. Pang Jesus Christ, diya nga si Jesus Christ niyan, aron kitang mga Gentiles makamin. Kung nang gitawag og grasya sa Ginoo, ang grasya sa Ginoo nga naapil na tanga wa man bitay labot. Sa tinuod lang ang meaning sa Gentiles makasasala na. Sama na sa mga tao nga kalaban sa Israelita tunguna nga pamatyon lang. Nga baliwala lang nga matud pa ni sa Ginoo giinan si King Saul nga girahan na diya patya tanan bisa mga butang sunugan na ayaw gyud pagdala mga bata mga tigwang. Mo na gisugo sa Ginoo niya. Ano man, wingon baka nga atong unang panahon na dunay gugma ang Ginoo. Adunay grasya ang Ginoo kay bisan pa nga din ang tao sa Ginoo gisugo man gali pamatyon tanan way ibilin. Mabita na hinungdan nga si King Saul na himong disobedient kay nga naman iyang gibilin ang mga babae. Iyang gibilin ang hari. Motong nasuko ang Ginoo niya niingon si Samuel sa iya. Dili na pwede nga diin kita mangayo pa o pasaylo sa Ginoo kay gisugo na siya. Tanawa, di sila tagaag pasaylo itong unang panahon. Si King Saul, mangayo siya og tagpasaylo kay nakasala siya. Pero ingon ni Samuel nga dili na pwede kay gisugo ka. Mabita to hinungdan nga naay pulong gingon. Obey is better than sacrifice. Kaya ang iyang plano manggod ni King Saul, i-sacrifice niya ang mga bulawan. Ibutan niya dito sa simbahan. Pero kaya ang sugo sa Ginoo, mabitaw na nga din ng Ginoo is tinuod na siya. Dili na siya bakat. Ang tanan na isulat diri, mabitaw na kita mga Gentiles, sila atong sampol, yung Apostol Pablo. Kung giun sa pag dumala sa Ginoo sa ilaha, nga sila nagmadaugon, apan hinoon. Nga din sa ilang pagka anak sa Ginoo, wala gyud sila nituo sa Ginoo. Nahangtod na lang ni ani gyud si Jesus Christ
the purpose gyud, ang purpose gyud ni Jesus Christ nga niani siya. Although na isulat na nga i-reject gyud siya. Unang niing si Jesus Christ, ako niani sa akong mga katawan, apan wala ko nila dawata. Kay ngano man ang Ginoo adunay plano because of grace. Nga mga ang Gentiles, kita ba mga Gentiles, makam-in. Unay gisulat rin sa Bible, dili mangingon nga din ang mga pastor, ang mga pare, ang mga magwawali-muwali lang may tungod sa orgaon sa Ginoo, gugma sa Ginoo, grasya sa Ginoo, kundili, kinahanglan ang tao may balo sa tanan mga naisulat diri kay ang tanan na itabo sa kalibutan, naisulat na diri. Wag yung ko kakita og way nahitabo diri nga wa masulat. Mo naggingon ni Jesus Christ, walay nahimo nga butang diri, gawas kaniya. So tanan mga pulong nahitabo na. Parearo no. Di ba ningon siya the beginning of sorrow? Napa ba tayo kalipay ron? Labi na kita Kristiyano, wala na. Mabita ng tulog ka butang atong gikadlukan karon. Ang unang gikadlukan nato, ang gobyerno. Kung dili mo magmas o magpisil, gawas mo, ay nagbadlungon mo, kunya kundakpon mo. Mo na una na itong ikadlukan ron, mo nang lisod na gin ang panahon, mo nang ningon ang pulong sa Ginoo niya kusupag doon. May musulin ninyo ang panahon, kaya ang panahon nagkakalisod na. Nagdaotan na. Ikaduha nga natong kadlukan. Kung maglaag-lag ta, magsuri-suri ta, mahadlok ta kay ngano, base di ay matasugatan ng mga itawang positive, di ba? Ganahan pa ba mo musuroy? O bitaw na ang gobyerno ninyo, keep distance lang. Keep distance kay ngano man. Naglaag-laag na kay kana isa na gisulat sa Ginoo. Nga matod pa ni Jesus Christ sa diya mahitabo ang pestilence. Kanang pestilence, kasakitan, nga mo bitaw na nga kanang gitawag og pandemic tibok kalibutan, o tanang tibok kalibutan gyud. Wala na gyud gitawag og libre nga kalibutan ron, nasud karon. Wala na di nakakapil ito. Muna nga ato ang gikadlukan nga mataptang labi na nga din. Ayaw mo pag-una-una nga naa ang vaccine. Unaan ninyo ang pulong sa Ginoo kay kana na isulat na. Mabita nang gibasa nato na bilang pahinumdum. Wala kita nang alagad sa Ginoo ang tanan mga pulong mao kana atong bantayanan. Kung kita mutuo sa Ginoo, ang last nga atong gikadlukan nga diin dili ta ka adto sa simbahan. Kay ngano man badlungon ta, di ba? Salamat na sa Ginoo. Muna akong gingon sa inyo. Tama ning gingon sa Ginoo sa Israel, little space of grace. Gi-extend pa niya ang iyahang mercy sa tuha. Napatay gayon mo anil din, di ba? Wala pa pugi. Napuggan ra ba niya itong una? Kung wawat ang tag na mapuggan niyo, sao na lang nato. Nga ang pulong sa Ginoo kanila nag-adto, giingnan siya si Moses. Moses, pagtukod ka mo og balay, aron ako makituban nila. Ang meaning sa balay nga diin ilang itukod nga ang kauban nila ang Ginoo. Kay naay balay kay ang Ginoo man gud ingon ni David, naana siya sa langit, nagalantaw sa mga anak sa Dios kung doon na ba'y nangita o nakasabot. Unya, every kanang gitawag og unsa mang adlaw nga atong hatagan sa Ginoo, ang Ginoo himaya o pahulay nato para sa Ginoo nga gihatag sa mga tao sa Ginoo kay nisundog man ta so therefore sila gitagaag pahulay. Kita pud gitagaag pahulay. Mabitaw na ningon si Jesus Christ nga ang tanang tao mo dool kanako katong nabudlayan o nabugatan papahulayon ko kamo. Una nga kita ni dool sa Ginoo nga kini atong pagdool mahulay ni. Ang problema lang wa ta ka pahulay kay ngano man naisulat pa man nga sila gani nga gitagaan lan o promise aron mo pahulay sila. Wala sila kapahulay, ang kaaway nila kanunay nagalibot sa ilahang lugar sa land of promise dito sa Canaan. Muna inungdan nga sa ilang land of promise, wag sila pahulay, puro tira. Niabot na lang si David. Although si David mo ay nakabuntog sa tanan kaaway nila, unya si King Solomon nahimong gitawag sa pulong sa Ginoo is a man of grace. Siya ang nakapahulay kay ngano man wa na may musukol kang David. Kaya ang Ginoo naggamit man kang David. Muna usa ka butang nga diin si David muna pinakataas nga naisulat sa pulong sa Ginoo. Kay si David nakatukod og gingharian uban ang Ginoo. Pinaagi sa Ginoo. Mo bitaw na ang gingon din hindi upat ni sila katawa. Si Moses, si David, si Jesus Christ ug si Apostol Pablo. Manang gingon gitawag og full gospel. Ang
upat, i-pulled na siya. Mo nagingon dito sa New Testament ni Jesus Christ, giwan lang ba? Una ka din, sa panahon ni David, siya mo ay nagtuman sa sugo sa Ginoo naging matod pa niya, wa siya mahimo kung wala ang Ginoo. O bitaw na kita po, ano tayo mahimo? Kinitulog kabutang nagulga na to. Makuyaw. Na diin, mao mo gini atong kadlukan, uldo unta ang atong Ginoo mo ay atong kadlukan, kay mao may nagbuhat ini. Kaning pandemic, kaning may tabo diri sa kalibutan nga adunay gitawag og pestilence ang Ginoo man. Pero gipainumduman ta nga kana ilhanan ha kay whole world na atong unang panahon dunay na nga hisulat diri sa panahon sa mga anak sa Ginoo sa Israel. Daghang kay mga klaseng pandemic gipadala sa Ginoo, dili pandemic, epidemic kay sa ilara man wa man naabtan ta. Naga ni atong panahon nga din sa panahon sa Second World War ha. 50 million ang nangamatay daw ato. O 50 million mga tao sa kalibutan nga sige sila gira o niya na sakit nga din gitawag og Spanish. Anong Spanish epidemic ha? Spanish flu. Nagkwanto dito sa ilahang panahon dito sa Europe, ha? Spanish flu. Nagikan sa Espanya kato nga din kipang takbuyan sila nga sige sila gira wa na sila gana mong gira kay ngano man ang mga kauban nila sa ilang kampo mga matay man sa sakit tungod sa katugnaw sa ilang gigirahan dito tugnaw ra ba dito mo bitaw na nga din kana nahitabo na sa wala pa nga din nag Second World War na nga di ang Second World War nga wa man na may sulat sa Bible pero ang gingon sa Ginoo dili gyud muundan ang gira sa kalibutan away yun na sila hantod moabot ang panahon mo na gitawag dunay last nga ilhanan sa Ginoo nga din kana nagyong kingdom sa gin kingdom at una kuan raman nation against nation mga nasod lang ba ang dili mapil pwede man dai dili mapil dai atong Second World War na dili mapil bisag naa sila sa tunga magira ang ilang kuan mga nation dia magira na sila sa tunga mingon dai sila nga di lang di mapil. Kung magkampong dia, ayaw lang iapilan nga, magila sila sa laing lugar ba? Dito sila, naay daghang mga nasod nga wan iapilan to sa lugar. Mao na ang plano ni President sa tuwa karon. Di siya gusto mo apil, manang giamigo niya China, giamigo niya Amerika. Doon nag-prepare siya og mga plan, wata mahibaw, di ba? Pero mao na ang importante nga di kita dunay knowledge sa Ginoo labi na hapit na din ang panahon. Wingon ko ninyo hapit ng panahon. Kung dili mo magbantay, mabita na nga walay tao nangandam karon. Ang nanandam katulang iya sa Ginoo. Muna isgutan na to ang mystery. Ang mystery nga giingon ni Jesus Christ nga diin gibutahan sila aron makamin ang mga Gentiles. Kita ba makasulod ta? Mao kana iyang gingon sa tuwa nga diin sa atong pagpangalagad na dili ta ingon nga din kita mga iyagid sa Ginoo anak sa tinuod lang naay gingon ulo ni Apostol Pablo ayaw mo panghambog kanang niingon siya nga ayaw mo panghambog nga matod pa niya gipamutol gani ang tiunay kanang sangad gyud ba nga kita bading man ang kung ngalan pa lang kung ang Ginoo muluwas na to tawgon lang tag adopted nagpaabot ta sa adoption sa Ginoo. Kaya nga naman, dili man kita illegitimate, o saan nagtawag? Di ta legitimate. No? Di kita anak sa Ginoo. Kung dili, ni-intra lang ta, for by grace, through faith, masave ta. Luwason ta, kaya ang Ginoo faithful man. Kaya labi na nga ang Ginoo gireject sa iya ha, aron kita makam in, so therefore, naana tayo way, nga mo come in ta sa Ginoo. Ingon pa ni Apostol Pablo, by the blood of Jesus Christ, gipaduol lang ta, gipaduol mo na kitang mga Kristiyanon, dili ta angay manghambog ba. Kaya nga naman sila gani nga anak gyud sa Ginoo, gipili gyud sa Ginoo, tao gyud sa Ginoo, gipamutol siya wa gani kaluhi, kita pagha. Mao na niyang gingon dito sa gingon ni Apostol Pablo, although kalimot pa ko. Kaluy anto niya ang gusto niya kaluyan. Ang di niya kaluyan, mabita na kita, kini atong halad nga offering and sacrifice. Dili ni gi-desire kayo sa Ginoo, although mo niya ang ordinance, ang iyang gi-desire mercy. Once ka mag-offer ka sacrifice,
kinahanglan maghangyo ka og mercy. Nga maluoy unta ang Ginoo nimo nga ikaw tagaan pagpag-usab. Yung nana ang Ginoo, pabita nang way makalagad sa Ginoo, kani adto pa man nagiingon ni Joshua, di mo kalagad sa Ginoo kang Ginoo siluso og balaan. Ambot pasabot, labaw pa sa hingpit ba? Gusto sa Ginoo nga di kanang imong pag-ani dinhi, kanang tama gyud. O bitaw nang naay giingon sa Ginoo ni Jesus Christ, seek ye first His kingdom and His righteousness. Kay ngano man naibaw gyud si Jesus Christ ang mga tao sa Ginoo, wala na sila nangita og righteousness. O bitaw nang gitawag sila ang righteousness. O bitaw na sila nga sila ang gitawag generation nga gitawag og faithless generation, perverse generation, kanang ang mga pulong sa Ginoo gipambaliktad nila. Pero nato karon wata kabalo day utubol nga din ang ilan sala nanuno nasunod nato ba sa inherit nato nga matud pa ni dinhi na hisulat nga din wa daw ta kabaw mga Gentiles nga diay kita nagpalo lang gyapon sa ilahang gitawag mo unbelief nga wa sila mituo mo bitaw na si Jesus Christ nagpahayag sa tuwa light na siya ba pero ang problema lang sa mga tao wa sila ni dumol sa light kundi na igipilit nila ng darkness. O bitaw nakita ka nga nakaibaw tayo ng pulong sa Ginoo, muna itong buhaton nga di nudoon ta sa light. Samtang daw naapa ang light, manlat out ta diya sa light, kaya diya sa light. O bitaw na although ang light, wa nila nasabtan. Mana mga tao karuwa kasabot, ang ilahalang basta makadto sa simbahan, dili na mao. Kung imo lang masaon ng pulong sa Ginoo. O bitaw na ang mystery ato ning hisgotan. Kanang mystery nga sila giblind nga unta kanang mystery mauna ang pahulay nila ba. Magpahulay sila sa tanang problema lang kay wa may mahimo ang tao. Para na ron unsa man ninyo pagpahulay nga delikado man kayo karon tulog ka butang atong gikadlukan sa kalibutan. Kanang akong gingon sa inyo kanang dakpon mo kung di mo magmas magfisher. Ikadua delikado kayo ta kung musuroy ta kay basig makasugat ta at ng mga positive ikatulo nga diin kung paundangon ta pag-ani sa simbahan nga unta kining simbahan mao kani ang gitawag og grace nato yes tubangan sa Ginoo mao niya ang gusto sa Ginoo nga diin kita makapahulay mo bitaw na nanuol ta sa Ginoo kay gusto ta pahulay di ba ikaw naghimo ba ka pagkakristohano na aron magunsa la magsimba dili mo na ang Ginoo gipaduol ta niya aron makapahulay ta kay daghan kay problema. O bitaw nang giingon sa Ecclesiastes ang awan ni Job, ang tao nga matao diya sa babae, puno na siya og kagubo. Kanang tao ba nga matao sa babae, a man born in a woman is full of troubles. O bitaw nang why the light is given because ang ato ang life is misery. Makaluluoy. Nakapahulay ba? Okay lang og naa kay kwarta. Bisan gani ang kwartahan mo sa Ecclesiastes, wala tubuting nga makatulog na kay nga naman. Wala, mag-hire sila daghang gwardya. Nako'y nakita sa YouTube nga ang dato daw kuno, dili na musalig sa iyang bana. Kung babae may dato, di musalig sa iyang bana. Kung ang lalaki, iyang bana dato, di musalig sa iyang asawa, sa iyang mama, sa iyang papa. Muna, tanawan ninyo na ang mga dato diya sa YouTube. Diyan ninyo mahibawan. Tinuod yun ang gingon sa Bible, dili tubutan makatulog. Kaya nga naman, basig mo traidor. O bita na okay lang ng mga dato nga live stream. Una na ako nga nabasahan ko sa ako ang Facebook na din. Atod pa niya simbang balay. Simbahay. Gibaliktad nila simbahay, ang simbahan na sa church. O muna, perverse na. Muna, di na natuan nga nakadlukan. Basta kita kamo nga iya sa Ginoo nga ang sekreto nga mga butang nga naisulat diri. May balog na sa tuwa nga naman. O man atong giani diri ang pinakalas nga nung giani diri is to hear the word of God. Kay ngano man kay ang kalibutan di prophecy na sa mga propeta gisulat na diha sa balaang kasulatan mo nang giingon ni Jesus Christ, it is written. Wala na makakuha ini, way makadugang ini kay nahisulat na. Mo na hinungdan atong pangitaon kung unsa atong buhaton. Kini sulat naman, di ba? Para anang gini pandemic, kay sulat sa matong buhaton. Mo ni anhin mo diri kay makapahulay mo kay ang Ginoo itiktar ninyo. Mo bitan nga din kinahanglan kita aduna gyud knowledge about sa pulong sa Ginoo kay
Kung kita adunay knowledge gabay lang, ang Hosea chapter 4 verse 6 ingon pa sa Ginoo ngadto sa ilaha, ingon ni propeta Hosea nga sila daw kuno dunay knowledge pero gamay lang kay nga naman gireject nilang knowledge. Sulatod pagkasulti, gireject sila sa Ginoo. Labaw pa ka. Kung nahimo na sa Ginoo ngadto kanila, labaw pa mahimo na to. Kung atong i-reject ang knowledge sa Ginoo, i-reject po ta sa Ginoo. Mo bitaw na importante nga din ang sugo sa Ginoo nga di kanang adlaw niya. Mo nang gi-blind sila, asa sila na blind kining adlaw nga gihatag sa Ginoo nila. Mo bitaw na pait kayo niya puhon. Noon wa may mutuo sa tao. Mabot ang mga panahon, mo bitaw na nga matud pa sa mga tao, ulay ang pagbasol. Tinuod man na, di ba? Mo bitaw na po mingon ninyo, ang atong pagpangalaga dili ni bugat. Tama tong giingon ni Apostol Pablo, the commandment of God is not burdensome. Dili lisod, dili hago. Buntag lang ta magdaig, tama na. Kung doon na may mga simbahan, magsimba og buntag, magsimba gabi, una pong isa kabutang nga di, wa sila kabasa sa pulo sa Ginoo. Ang giingon sa Ginoo sa ila sa mga tao, one altar lang, one sacrifice, one faith, one love, one God. Puro one, kasalang. Once nga ikaw makahalad sa Ginoo, ayan ang paghalad. Sa isa kadlaw, katulog ka maghalad, kay isa kadlaw. Gani sa tibok simana, kasalang ka maghalad eh. Kaya ang unong kadlaw, dili ng paghalad, imuha ng pagpanginabuhi di kalibutan. Usa lang kabutan ang ipangayo sa Ginoo nato, unong kadlaw imo, ang isa kadlaw iyaha. Wala nga ni ta dinhi bilang pagpasalamat gyud sa Ginoo kay dili na ta mangayo pasaylo kay ngano man. Gipasaylo na ang tanang tao pinaagi sa paglansang sa krus ni Kristo. Oni ang ulahing adlaw karon ulahin na yung adlaw ron ha. Ang John ingon pa ni Jesus Christ gisulat ni John nga disipulo ni Jesus Christ sa John chapter 6 verse 37 to 40 ingon pa niya dinhi ha. All that the Father giveth me shall come to me, and him that cometh to me I will in no wise cast out. Matod pa niya, ang tanan gihatag sa iyang amahan, niabot na niya. O ang tanan niabot kaniya, dili niya isalikway. Abi nimo kung basahon ang explication ini sa tinuod lang, nabasahan naman ko na ko, abi nimo kita, ang Ginoo mo'y nagpili na to, dili si Jesus Christ. Adunay mga tao dili sa tinuod lang, iya sa Ginoo, nga gipili sa amahan nga din si Jesus Christ tuuan nila. Mo nang giingon niya ang tanan ko nung gihatag kaniya, mo nang giingon naa na kaniya ug dili niya na isalikway. Nga amot pasabot si Jesus Christ mo na ato ang shepherd king nga nag-care nato. Kamo na ang nagtudlo nato, nag-guide nato kay siya ang light aron kung asa tang padulong sa atong buhaton. Muna ang iyaha nga naa na kaniya ug dili niya isalikway ang naa niya. Kita naa sa tang Kristo Jesus kay nga naman si Kristo Jesus sabi namo sa tinuod lang pulong na siya. The word become flesh, kinsa mo nahimong flesh ang pulong. In the beginning was the word. Wa bitaw nang giingon atong una kung atong una-unaon Dios si Jesus Christ wala pa tumuna. Pero iyang gisulti diri sa New Testament sa wa pa matukod ang kalibutan na to. Before Abraham, before Moses, I am dead. Naana siya. Kaya nga naman, ang kalibutan nahimo man pinaagi sa pulong. Muna si Jesus Christ, muna ang pulong. Pulong na siya. Ang amahan nagpadala og tingog. Kaya wa man naminaw sila, kaya wa man sila kakita. Si Moses ramay nagsulti, di sila muto. Karong gipadala na gyud ang anak, mismo gayod nga diin siya nagtudlo sa tanan mga sugo sa amahan. Kay mo na yang pag-ani diri kabubuton sa amahan, di po gyapon to. Hantod na lang gisulat ni kinsa pa may muto ini kung walay magwali. Mo nang giingon ni Isaiah kinsa may mobili sa mong report. Kinsa daw mobili, mo bitaw gipamatay ang mga propeta. O bila lagi pamatay ni Kristo kay si Kristo gilansan sa pulke way mutuin ni. Kung dili nga din ang mga tao kung dunay pagtuo ila na ang tuman ang pulo sa Ginoo bay kanang espiritu pagbati na ang Holy Spirit ang pulo sa Ginoo kay
kining pulong sa Ginoo balaan yun ni iya maning pulong. Unang gingon wa gyud mawala ini, may tabog yun ni tanan. O bitaw na karon kita naata sa gitawag og kanang gibuhat sa Ginoo dis kalibutan kay naisulat naman gyud ni pandemik pinyo kita na pasalamat ganita kay giwarningan ta. Nya kining usa ka butang nga giwarning sa ato sa Ginoo no mo ni ako nabasang ba nga din kita kwaon na niya. Dili sa ingon sama tunguna giwarningan sila nga diin sila una mabandid sila dito sa Ehipto, ikadua makaptive sila sa mabutang dito sa kang Nebuchadnezzar sa Babylonia. Kita dili ta kung magbasa ta ug magtan-aw tayo ng pulong sa atong baton, dili ta mahiab to sa Great Revelation. Kundili ang Ginoo naghatag kanato chance kay grasya man ang Ginoo. Pero little na lang ang grasya niya mo nang paymusla nato kay dili na ang Ginoo nga ikaw baliwala lang nimo kay pasayloon bitaw ko sa Ginoo once nga ako makasala. Moadto lang ko simbang pasayloon ko dili na ana. O bitaw nang iyang giingon dito sa John chapter sa Roma chapter 6 sa basanan niyo sa Roma chapter 6 verse 1. Magpadayon ba ta pagpakasala aron ang grasya sa Ginoo mo dagaya? Matod pa niya God forbid ingon ni Apostol Pablo. Palayo na, dili na pwede. Pag magpadayon tag pagkasala ang grasya, dili na mo padayon sa imuha. Dili na ingon kay ang Ginoo maluoy lang gyud nimo kay grasya siya, bisig nakasala siya okay lang kano. Mo nagingon na kay short time. Gihatag ning short time mo nang giingon work while it is day the night cometh no one can work. Redeem na time because the days of evil mo na ni ang last days. Mo na yang giingon diri sa John chapter 37 para sa chapter 37 verse 40. 6 chapter 6 verse 37 to 40. Nagihatag na kaniya ang tanan ug ang kaniya nga naa kaniya dili na niya na ikas out, dili niya isalikway. Abi mo sa tinulang ang amahan mo ay nagpili nato. Ang amahan mo ay nagbuot nga diin ikaw mo ay musulod kay Jesus Christ. Ikaw mo ay mutuo kay Jesus Christ mo na ingingon sa pulong sa Ginoo. Sa verse 13, for I come down from heaven not to do my own will. O, dili ni will sa niya ni Jesus Christ, but the will of Him that sent me. Kasi may nagpadala niya. Ang amahan. O na, ikaw nahimo kang followers ni Christ because ang amahan. Ang amahan man yung tanan mo ay nagbuot ining tanan. God the Father ba? The Father of Jesus. Si Jesus lang is nagfollow lang kung unsa gayon na makaingon ta ba nga diin makita nato kung unsaon pagsunod sa sugo sa amahan kay nga naman gibuhat ni Jesus Christ. Nahimo lang tong grasya, although kung sundo nato si Kristo, magpasan po tag cross, pero dili na mao ng cross nga ihatag niya nato. Pabita na kita naatay grace kay nga naman nangalagat ta sa Ginoo dili kay ta sakiton sa kalaban. Atong una gisakit gyud ang iya sa Ginoo kay mao tong prophecy nga ipadala na ko sword, ipadala na ko ang pestilence, ipadala na ko ang panantanan mga katalagman gipadala, nadala gyud. Kato dili because of grace of God giwarningan lang ta. Dili ta maabot ana, dili ta makabaton anang pestilence, pandemic or dili ta makaabot anang war. Kay nga naman ang Ginoo nagahatag og guide nato kung asa ta. Mo bitan nang ngani ta diri aron maminaw sa pulo sa. Ang importante man gud ang ikatulo maminaw kita. Abi nimo sa isa lang gyud sa Israelites. Wala nila ila ang adlaw, wala nila ila ang balay, wala nila ila ang mga sugo sa Ginoo sa adlaw sa Ginoo, sa balay sa Ginoo dito ra ta maminaw. Kaya abot para sa Ginoo, dili na naabot sa kalibutan. Mao na ang balawod sa Ginoo. Muna yang gingon dinhi, and this is the Father's will which hath sent me, that of all which He hath given me, I should lose nothing. O, ang tanan gihatag kaniya mga tao ni hapot pasabot kung imong sakton jud. Katong mga tao nga nangalagad kang Jesus Christ, ni follow kang Jesus Christ, nagsunod kang Jesus Christ, nagtuman sa sugo ni Jesus Christ, nimo man si Jesus Christ, if you love me, keep my commandments. Katong nahigugma kang Jesus Christ, mga mutuman sa sugo, nga matod pa niya, He that giveth me, I should lose nothing, but should rise or raise it up again at the last day.
banhawon siya sa ulay adlaw. Mo bitaw na ako mingon sa ulay adlaw karon mga adlaw nagpaabot na lang sa banhawon kay di man kita mabanhaw. Kung ato-ato lang, ang buot pasabot guys sa Ginoo nga kita kanang born again. You cannot enter into the kingdom of God unless be born again. Dili na ato ang pinaaging mga binuhatan. Kundi pinaagi na sa Ginoo kay iya ang bangunon ang mga tao pohon katong iya ba. Katong giingon sa 1 Corinthians Apostol Pablo nga ilisa ni ato ang lawas aron makasudyo ta sa gingarihan. In the last days to, karon na to, last days naman ron. And this is the will of Him that sent me. Muna ang kabubuton sa nagpadala kaniya that everyone which seeth the Son, ang matagusan nakakita sa anak, and believe it on Him. O bisagwa kakakita sa Jesus Christ, ituo ka, ingon pa niya, have everlasting life, and I will raise him up at the last day. Banhawon ka. Kaya kinatong lawas, madunot man eh. Una, atong ipaabot ang pagkabanhaw. Anang 1 Corinthians chapter 5, 15. Kung inyo nang basahon, the twinkling of an eye. Una ang gusto sa Ginoo ni Jesus Christ, nga banhawon ta, ilisan ta ba? Kaya di matakasuot sa gingarihan sa langit, bisag pag gisulti na. Na di una ang gingarihan sa langit. So, dito pagkasulti sa ulay adlaw, banhawon ta. Unang kini last days naman eh,